ning number account na dinay maka na ang pinatubok ang ito account sa 7 continent. Ikaw at ina sa ikaw ang itagaan ng internet. Sana pero ako nang ipasulat nila akong account kay ikaw ang akong pagkatumulan ang record ko 999 maka na ang number sa alpha omega 26 city so yung ginawa ang dos na mga katawan 50 na mga lagad na kanina sa 7 continent. Maka na ang masulat katag sa Diyos ang tanan nga butang kay ang Diyos na kuha tanan nga butang nagawin ko kanin size at petro sa sentiro nasulat na kag masulod na diba na gisulat na kabalaod rasaha gikan sa antos katapusan nga nasulat na ako ang nagsulat nagsulat sa ganun April 5, 2011. Mga balaod, nasod nga balaan. Ang akong balaod dahil ang itsura sa akong katawhan kaysa katawhan nga iya sa kalimutan. pangtanya Balaod sa Diyos 999 account numbers sa Alpha Omega mao ang ipasulat sa Ginoo sa ako nga Nerdy tawag tayo ang account sa Alpha Omega diha na sa kata sa mala saya basa Ang akong balaod dahil ang itsura sa akong katawhan kaysa katawhan nga iya sa kalimutan. kana daan na ipasulat sa Ginoo sa 999 mao nga ang iya mga katakot aron tihan ko mo nagsama ra pa lang sa mga katawhan na iya sa kalibutan padayon Kini makita paguna din sa Pilipinas. Kini magsugod sa tuig 2012. Ako nang balaod ang magadumana niini nga nasod sa Pilipinas. ito sa kuwel ang sa ibo ito sa wito tapos napagkad ba? Atabo. Nag-Facebook siya ni Ana 2002 ang dusi mao ang tu diya sa tuig nga adiha ang iyang lima dili adlaw so kundi tinakda siya ang dusi sa magita na ng tuga at iyang lima sa katuig Ganun. Dusi kabut. Kaya Ako nang balaod ang magadumala ni Minanato. O nang ini kaya ng balaod ng dari sa Pilipinas
isgatin niya 2012 yan ang balaod. Panano nga, karon, ito na. Wak man lang. Tungkol kadili ka na litera. Nga, mao ang ika 2012. So, kay kana, sa kana ka, pambingan, nga nagsisgot sa tuig sa katungan. Kumala, sa ilang ipatag sa lain ng roon, nga 18. Sa pinubili at lang, kundi, anak mo, kayang bitakla. Kini, mao kani ang 18. Diha sa 18, kini nga tuig 18. Adon may, 12 kabulan. Ingon diha, yan ang balaod, ang mga dumala. Panaatong 2012, ngunong wala pa mo, ang balaod niya mga dumala. Kung dili literal. Diba mo? Dili literal, madusi. Kundi, ini usap kini sa paagi sa Ginoo kung matugkad ba ang lablog mga butang. Tugod kay ang mga butang nga mga sambingay. Lablog mga butang na itipigan sa Diyos. Ikan pa sila nito. Antong pagdaya. Maghapon siya. Yes. May mga butang tulog-ipon kayo ganit na sabutan. Nasa ato na pagsabot, mauna ka na siya apan ipila na katuig, wala kay dili mao kana ang bot ipasabot niya. Kasat 2012, yan ang balaod. Tungod kay niabot na. Ang 2012, wala man. Kung hindi mao ka na, ang tusi, kay hindi ko siya ang katungan. Tinakdan. Ini tuig ka yang bala wala di ka mga tutumala kaya nagkasuka siya kit isot tungod kay ang usa ka tuig timanin niya dusi lagyo kanak kabulan dili siya makulang dili usa bulak dusi o kana ang buto pasang hining dusi kabulan ni adinhi ang gitawag niya nga ang 18 dili adlaw kundi pinagda sa panahon aron ang niya ba ikaparyad na sa duwa kalibutan hining tuiga adunay iyang gitakda nga bulan sumala sa naslat. Mga ang Diyos, mga daglong kayo mga butang at sambing o tuloy-tuloy. Tuin, ipasulat ko sa Ginoo, sa kanalain, na record doon. Dinha, kung ikaw magbasa, mga butang dihang nga tuloy-kibon, ipagayag sa kay siya. Abraham, 3:8. Disyo. O siya sige hapon ka na agto, karon sa tuloy-tuloy. Mga naanan na, nasulat na, apan wala, mahibala. Tapos ang 12. Mabot nga yung giingon, na mauna, ang iyang bala at mga dumala, na yung nasulat. Dili literal na 12, hindi nagtumong sa usara katuig. Kay 12 kabulan ang usa katuig. Balay. Ako nang balaod ang maganumala ni ini nga nato sa Pilipinas. Mauna kini ang tuig pahulay. Oo. Tuig sa kalinaw. Oo. Tuig sa mga paghugyaw sa mga palawi. Kunawa, di ba 12 pa? Ayan din mo. Tuig. Sa kalinaw, tuig sa paghugyaw sa mga kaagawit. Karon, iabot na ba ang kalinaw atong 2012? Wala pa. Hangtod karon. Tungod kay ining tuiga, adon pinagda ng panahon. Ngayon gitagal. Nga mo abot na ang 14 city sa Isayas. Ni anak na adlaw, ni anak nga bulan, ni ining tuig. 2018 na ay 12 ka bulan, sa 12 ka bulan na ay gitakda sa Ginoo. Maabot ang pahulay, maabot ang kalinaw, maabot ang mga katawan, managkungyan sa mga pag-awit. Ang 9, maro sige no, ako kanang account sa 7 continents
ako ang nagbuhat anang tanan mga bahandi sa pito ka kontinente sa tibuok kalibutan. Kining tanan ikaw akong giintriguhan. So, kay gislat na nimo nga akong account Lumero, Nubi, Luka Nubi, Bad City. Ano na yung nagsuting nino kung ikaw sakop sa Bad City, ba? Sig pa dayon, pagbasa. Mao na kini ang tuig sa pahulay, Oo, tuig sa kalinaw, tuig sa mga paghugyaw sa mga pag-awit. Karla punta na, 2012 yung gisulti diha. Di ba? Apo nga namang 2012, 2018 maroon, nung man lagi maabot ang kalinaw, ang pahulay, man, tuod kay dili, literal. Gisulti naman na may muda na bisan pa ako maingon nga malakaw na muwa kung masayo sa gitakda nga panahon. Tuod kay dili, isulti na daan, kana. Nagpasabot. Sulti na Sa usa, katuig, adunay, 12 kamula. Padayon? Yan ang adlaw, yan ang adlaw, wala na kagubot. Kaya ako ang Diyos sa kalinaw, mao na ang magamando ni nga nasod. Okay. Nagapahulay na sa kagubot, nagapahulay na sa mga sakit, Oo. nagapahulay na sa mga kalisod. Kaya ang tanan dato na. Magapahulay na ang tanan dinhi sa Pilipinas kay ang tunglo sa sala na wala na Oo. ang tanan kay kini mao na ang nasod nga balaan. Ingon sa mga 2012. Karon nakapahaway ka. Abot naman gani ang 2018. Tungod kay dili literal ang tuig nga 2012. Kundi ang iyang giingon nga 18 dili adlaw kundi panahon dahil ang tinakda. Ang 12 na iyang giingon dili 2012 kundi ni anang adlaw nga iyan ang gitik at ng daan gitakda na daan nga anang tuiga gayon ang tibok Pilipinas. Yan ang balaod ang mga dumala apan dili ang 2012 kundi ya sa 2000. Kay 18 ang iyang siguran niya nga ang 18 dili adlaw kundi panahon nga iyang gitakda. Kaya ang panahon nga iyang gitakda nga ang mga katawan magapahulay na ana ang maong bulan diha na ana nga tuig na adunay 12 ka bulan o dunay bulan nga gitakda sa Ginoo papas ang tanang balatian. Maintenance sa tambal pala. Ano sa pamay tambal o may balatian. Wala na gutom mo. Tungod kay anang panahon mo. Wonderful. Iparayag sa Ginoo kahibulungan talala. Na mga mantala sa kahibulungan dagkong buhat sa Diyos. Nga usa ka tao mao ka na ang iyang gitakda nga moabot ang maong tao sa iyang gipatarog aron pa na ka tao mao ka na ang mga mantala sa tanang kahibulungan nga pagkabuhaton sa Diyos sugod ni tuig nga tinaghaan o tinakda sa Diyos. Padayon pagpasa April 6, 2011. Balad ko sa Pilipinas, do kasi manakita sa pagkatao ang bata dalon nasa templo aron lahalan ngadto sa Dios. Ang akong balaod sa tibuok Pilipinas walay nagpuyo-puyo tanan kinasal. Kini ang akong balaod tanan nga mga pumuluyo din sa Pilipinas walay nagausik-usik sa pagkaon. Bisan pa ang pagkaon sa Pilipinas nagawa. Kay kining tanan gikan sa nato ang Dios nga mao'y naghatag ng tanan. Akong balaod walay maka-negosyo nalain kay ang tanan diya sa Yuba Semak Foundation. to Ang tanan lakip ang tibok yuta sa Pilipinas kay kining tanan ako ang Dios mao'y tag-iya. Ang akong balaod na
ang magadumala ni inyong lalaki. Na, gusto tidaan na diha. No. Kinsay, nagtukod. Siya. Ang apan, bigyan si tata. Oo. Tukod. Dami. Ang yung negosyo. Diba nga? Mao nga si tata, mao ka na akong tugyan. Nasa yung mga komando. Kaya ang gusto nagtukod. Na sa iyang negosyo. Si tata, gitawag na siya og businessman. Tao nga, negosyante. Sa ang tanang negosyo sa Pilipinas, waon sa Dios kay dunay gitugyanan sa Dios ang iyang alagad. O ang iyang alagad makatudlo. Si tata ang giingon sa Ginoo. Kaya ang dalang negosyo usaran tagiya. At basta padayon basa. Akong balaod sa Pilipinas, ang tanan adunay trabaho. Oo. Ang bugat nga trabaho mao ang dakong utsohon, mao ang kargador. Akong balaod sa bigaton dili mulabaw sa 50 ka kilo ang bigaton. Akong balaod sa pagsugod sa trabaho alas 7 sa buntag. Mundang alas 11 sa okto sa hapon. Sugod alauna sa hapon. Undang alas 3:30. Mauna ang oras sa trabaho sa Pilipinas. Walay mabsing kaya wala na may sakit. Kadang tao sa tubog Pilipinas. Kini ang akong balaod. Ang tanan una magsugod sa trabaho, mag-awit sa tulog ka-awit. Umang sa tulog ka-awit, mag-ampo. Umang sa pag-ampo, mag-trabaho na. Mao kini ang akong balaod sa tibok Pilipinas. Sunod. Ang akong balaod, walay magasulti o kumidya. Oo. Tanan tinuod. Ang tanan nga ana sa trabaho, pagka alas 9 sa buntag, adunay unong sa trabaho, magkakaon ang tanan, ito alas 9:20. Uman balik sa trabaho ang tanan, diya sa trabahoan, magatugtog ang mga awit nga alang kanato, samtang magatrabaho ang tanan. Malipayon nga magadaig kanato. Bisan sila ana sa trabaho ang tanan, ang tibok Pilipinas, napuno sa akong himaya o ang tanang pumunuyo sa Pilipinas napuno sa langis ng kalipan. Mao kini ang mahitabo sa Pilipinas, ang bagong Pilipinas na napuno sa akong himaya dinhi makita sa Pilipinas ang akong katawan nga lahi sa katawan kalibutan. Oo. Daan ang isumpis mo. Sa Balaod, 9. Nama to signo zero account sa Alpha Omega. 9. Gihatag ko na kami ng kining kanan kay na anak. Gipasulat ko na kanino ang akong number diha sa record ko ang 9. Wala na. Dagan pa? O sige, basa. Ini ang akong balaod. Walay pagkakaslo nga magkakuha sa munuhod. Kasal. Oo. Lalaki kong babae. Wala akong itudlo sa akong mga puno nga munuhod sa kasal. Kini ang akong balaod. Ang kasal dili sa simbahan. Kaya ang simbahan akong balay nga balaan. Dito mo sa balay sa babae kung sa bisan asang gati. Gawa sa simbahan. Ang mga kasal. Ang akong balaod, ang bata gikan sa pagkatao, gawa ka semana dalon sa simbahan. Aron halad sa Dios. Walay mga pugos, walay akong gisugo nga mga pugos sa bata nga ihalad. Adlaw sa paghalad, dili Domingo. Di ba din sa atong nasod? Adto na gitawag nila kasalan ng bayan.
walay bayad, magpakasalamat ka. Sultahan ko kamo. Kanang mo sa Ginoo. Ako magpasal ni anang adlaw. For Philippines. Usara. Oras. At tumulo, Tungod kay siya kinitubok ka. Mato sa Ginoo pagkakaslon mo sa iyo ang tanan. Mao nga ni anang adlaw. Dagko kayong butang kahibulukan. Wala pa mo masa sa tanan na hilbihan sa dagko. Makita ninyo ni anang unang adlaw. Unsay akong pagkabuhaton. Aron kamo masayod ni anang unang adlaw. O kana ang adlaw na diin usabon sa Ginoo ang tanan yang katawhan na ining nasod sente nga balas. Kung pidag ko kay butang kahibulukan. Baraot siya. Tihan ko kamo. Muhuno ang adlaw na anang adlaw. ano man na, Hantod matapos ang ikabuhat sa Ginoo sa ako na unang adlaw kaysa pa ko mauna ang hantod na dato hantod sa 7 continent account number 999 na iyang nata sa iyang alaga aron ang tanang katawhan niya sa tibok kalibutan managmahya wa na mga kabuos kay ang Diyos mao ang nag-andam ng daan nga maabot gayon ang kalagaya sa tanan niyang katawhan nga wa na gayon mag-antos pa kigitanaw ko sa usa yakin adham ikikinaw po na dahil ang akong alakad isip daw raygat na minikas sa idihit na lang ni ako ang Diyos ni Selo nakita ko kini nga tao ako ra ang gisunod aron ang tanang katawhan sa tibok kalibutan mabulahan na gini nga tao nga mao ang tabiya sa handi na akong gatunon kanya kay sumala sa misulat dahatod ko ang bahanti diha siya ang mga dapa mao pwede ang may tabo tungod kay dili kini maadto sa bisan asang dapit ang akong alagad aron magakuno kay ibutang kura sa dapa ni Cyrus sa anang pantalan aron sila makaila ako ang Diyos sa tao na sulat na sa akong mga puno tao na akong ginhugan na iyang pangalan Cyrus akong gikopkan ang tuong kamot niya ini na tao road kay ang akong tuong kamot way lain sa tibok kalibutan na tao na nakita sa akong tuong kamot na akong tuwala ang kainit sa adlaw sa akong pagliso pinira nga tao nga mao ang tao nga nasulat sa 46:11 siya ang anak nasulat sa 45:1 kinsa kini nga tao ang pangalan di padayag sa Diyos o karon o panghibaw inila kinsa si Wonderboy padayon basa adlaw sa paghala dili Domingo. Ang bata di kan unsang adlaw dili sa adlaw nga tigtimba. Mao kini ang atong balaod ang tigtimba. anak halad ang bata dili bautismohan Duha ko sumana. kay ang bautismo sa Espanyol bunyag so kana ang sa Espanyol bunyag naglimbong sa mga tao sa Pilipinas padayag basa Sumala sa balaod ang musupak sa balaod sinutan. no Ang akong balaod ugnanan tanan ay wala ko isugo nga makadaot sa tao. oo Tanan kanyohan sa tao. Ako Dios nga dalaan. Mao nga ang tanan kong mga katawan nagkinabuhi diha sa katawlaan. Akong balaod dahil ang panagway sa hitsura sa akong katawan. Dahil iya sa iya kalibutan. Dili ko mutugot nga ang panagway sa akong katawan mao ang tagwaya sa katawan niya. Sukain ko ka muna ng unang adlaw. Pasabon sa Diyos.
So dahil kitak na ang panagway sa iyang mga tapan ini nasod sa layo na sila. Pinasahay na ang panagway, lahi na sa panagway, na iya sa kalibutan. Nasulat na, kana makita ang katumanan. Iya, kinakta sa Ginoo. Ang panahon kung buhay. Para yun, Mao nga ako ang Dios sa Israel adunay balaod nga akong gisugo nga tumanon. oo, Bisan sa itsura pa, maila na ang akong katawan, oo, dili managsama ang itsura, adunay kalainan sa itsura. yan na naman lagi nga, ang singer ni Jimmy Swaggart. Normal na igo sa suntok ang mata. Adagan, sila ni Grace. Naglagom, nag-ito, kay doon na, itawang. O, Ako man. I see. Nga, napay eyebrow. Na ba na? Isubo ba na sa Diyos? Nga naman nga ang katawhan na di mo man ni ana nasama sa katawhan sa kalibutan. Kung masayawa, yaman man. Mga niining nasa din sa Pilipinas. Tang-tang ang tanan. Na panagway na artificial. Wanay eyebrow, wanay IC, wanay magkutik sa iyang kuko. Wala na magpataas siyang kuko tapos na. Wala na magpaputang sa bisan punsa gamit na ibutang sa ngabi. Wala na. Kay ang ngabi ni sa Pilipinas sa tanang tao pinasay. Ano wala na yung magtutlas. Kaya wala na iba. So, yan ang agawa. Panahon. Hinduan sa Diyos. Lahi na ang katawhan. Bagong nito. Bagong nito. Bagong tao. Bagong Pilipinas. Kay Pilpros ay na ang pangalan. Bagong Pilipinas. Wala yan. April 50. Mao kini ang balaod, makita ang akong kalainan sa akong katawan, sa dili na akong katawan. Kung akong katawan nga doon na akong kalainan sa katawan na iya sa kalibutan, yun na makita ko doon. Oo, di makita pag una. Kining akong balaod ug sugo tumanong sa tanang Pilipino kay kining nasod sa Pilipinas akong katawan. Kaya mao kini ang nasod ng balaod. Kaya ang tanan nga dili akong katawan, adto tanan sa inyo dapat Oo. aron matuman na ang nasilat sa akong kulong ang tibok yuta nagapahulay sa ilog o di nagahuslas. Ikinuga natin ang muusap akong usap sa nagkalain-lain sa basura ay ilang nakita ng dakong kalainan sa kalainan. Oo. Sulat sa sino. Sa iyahang balaod, maybe. Kaya na ang number account the whole world. 7 continents. Para yun? Karon nga oras alas 12 sa unang gabi. Oo. Pizza, 16 ug 17. Mao kini ang panagbulag sa adlaw nga Sabado. Pizza 16. Sa pizza 17 mao ang pag-abot sa adlaw nga Domingo. Ang maong pizza, dili tira. Wala lagi dili Dili. Ang tingin dehan niya, ang sa ginuwagan sa kakawusong kadama. Ni ana gayong adlaw, maabot. Yung giinon, bubuwag na ang kakawus. Niabot ang kaduna. Kaya doon na yung mga dagko kayong mga butang, pagayan sa agas ko. Ni ana adlaw, pa-16. Dili literal na 16. Mo kana ang giingon ni naa siya ang balaod. Naa dihay 16. Tungod kay kini nga nasa. Mao kini ang magapahula. Pagka ika-17. Tanan.
wala na yung magtutuloy-tuloy. Kaya nang 16, naku kayong butang kahigulungan. Ipigan pa na ako kay Dupagdaog ninyo. Hangtod maabot ka ng agaw. Ang gayon sa Ginoo. Pinuwagan sa kakabos o sa kahadukan. Mabuwag na ang kakabos. Maabot na. Ang kadunahan. Di ba adlaw na Sabado ang gayon dito? Basta pag-utro, ang adlaw na Sabado. Karon nga oras alas 12 sa tuwang gabi. Oo. Pizza 16 ug 17. Mao kini ang panagbulag sa adlaw nga Sabado. Pizza 16 Pizza 17 mao ang pag-abot sa adlaw nga Domingo. Pizza 17 kini ang pag-abot sa adlaw sa Kadagaya. Oo. 17. Adlaw na Domingo din. Kaya, ang adlaw na Sabado, mao ka na ang panagbulag sa pagka-alas 12 sa kakabos o kadunahan. Kaya nianang alas 12 sa gabi, mao ka na ang giingon sa Ginoo na hangtod magsugod siya sa pagkangit-ngit na nianang Sabado. Kanya pagka tungang gabi ang maong kakabo wala na kay ang kadunahan na diha. Pag ka-Domingo na diha, di ba? Domingo na ang kalagay. Kaya naibuhaton ng Ginoo, pasayda mo sa mga dagkong mga butang bulungan kayo na anong 16 ang gawin sa Ginoo at sila na Domingo. Kay ang 16 at 17 dili ka na pizza kundi tinakda na iyang palahon na ang kakabos mawala ng inyong nasura ang mga katawhan ang tunahan na kamugaway na anang ika-17 mao na ang kalagayan mao ang adlaw unang adlaw sa simana mao nga mato sa Ginoo ining tanan ako nang pasulat kanimo kanas kini siya maabot ang akong pagtulong kadsa panas. Ubos diha sa inyong mga tiyo. Kini sayro ang tuig sa kusama. Nawot na kining adlaw mo kini akong pagdugmo. Sa akong pagdugmo Mr. Nas na ining adlaw. Ayuhon ko kini nga naso. Aron matuman ang aking hatag kanimo sa akong mga pulong mga 14 city sa Isaiah 28. Mao nga ang tanan naka-record, nakasulat gikan sa Bible o diha sa kuliktado kay ang Dios mao ang nagsulti nana o ang Bible ang Dios gap nagsulti nabi sa mga bakbak sa mga balaan mga propeta o mga apostoles. Palay basa. Pero masugdan na nimo ang akong gisugo ko kanimo. Oo. Ang kalisod sa akong mga katawan mga wala Oo. kadiyang maabot na kanila ang mga panalangin na idatay mo kanila. Sila magapasalamat na kanako sa labihan kayo og magasugod na sa pagbara ang sapa sa mga pagpasalamat kanako. Ini nga oras sa pagbulag sa kakabus o katinawa. Aduna O sabang kakabus katimawa. Lipuri ang ilabihan kadato sa kadato o kadagaya. Ini nga kadato ng ilabihan kadato angkod na sa pagbalik ni Jesus ang Ginoo sa maya. Sugod na. Nakabot na ninyo ang labihan nga kadato o kadagaya. Giwagtang ko na kadayon ang katimawa kay inyong kadato angtod sa katapusan sa panahonan. Mao kini ang inyong pagabuhaton. Isuson kayo ninyo ang tanang kabut sa tibok Pilipinas. Aron mahibaluan dayon ang tanang kabut sa Pilipinas. Ihapon dayon ang tanan na naa sa ilalom sa tulay sa eskelita ug ang ilang
itawag na squatter area. Bumukaw ano Ang squatter. makaluloy nga kahimtang sa tawhan, mawang unahon sa pagkaidol. Pero magbutang kadayon og mga tao nga kasaligan ug puno sa gahom. Espiritu nga maoy mangita sa mga pamilyang mga kabus. Kunya kamo magapadayon sa pagmantala ug sa pagpanguha sa mga bulawan. Kanang adlaw dunay mga tao nga pagkakwaon sa Ginoo nga akong pagapandun. Mao kini ang ima ba? Mao kini. Kini ang balaan. Makita ninyo kung kinsa kini mga tawhan. Kaya anang adlaw. Unang adlaw kayo. O sa ikaduha, mo ang unang adlaw kasi nasulat na. Sulat sa Ginoo sa kuha. Lakda niya ng panahon. Ako, masaya. Palay. Nining adlaw karon ang katimawa ug katapos ning bulag na nadayon o ning puli ang hugyan nga kalagaya o kadato. Kini magapabilin ang sa katapusan ng kaunan. Wala Pilipino nga kabus, wala Pilipino nga squatter, wala Pilipino nga baod balay. Tanan balay sa mga Pilipino nga bundok ay. Tanan Pilipino adunay trabaho. Ang bugat nga trabaho tapo ang adlaw sa tuhod. Tanan nga pumuyo din sa Pilipinas akong katawhan. Tanan ang mga tao nga may bilin din sa Pilipinas, tanan maminaw ang mutuho na anak na pili na bubuhat sa lupang isang lakan. Mauna kini ang bagong Pilipinas, alang nga usap sa bagong Pilipinas. Sige na ako. Padayon. Yo, lahat man eh. Usa. Kung mga bersikulo man eh. Oh, Dili man ikaw nagsulatan eh. isa man. Nagmay. Nagmay. Sige, pakliya pa. Nga, isa na sa sunod ulit. Ika ni mo, imo ha. Agosto 19, 2011. Ako ang Diyos sa Israel, nagpasidaan sa tagbiya sa tao sa tanang kasalanan ug magabuhat sa tanang kong mga sugo. Ang sugo ko magaan apan bisog sa tao sa pagtuma. Ako nagasugo na sa babae sa dili pagsulog sa sapot niya. Lalaki, Matawa. mosulog yapon. Kining akong sugo nga tahuron ang akong balay, kini balay sa mga pag-ampo, dili tuman. Oh, tanawa. Mao nga ako adunay tao nga akong gisugo nga so yan sila adili katulgan o kaunan aron dili maugawan ang akong balay babalaan. Oh, Mga suko inuhon. karon ano yung magkasuko. Mabot ang tukma nga panahon nga Mabot ang tanan nga nagabuhat nga ang ilang gubuhat ang parang kong sugo balaan kini tumanon sa tao. Ang dili mo tuman akong silutan ngano nga ikaw mas konsultihan nga tahuron mo ang akong balay. Kay ikaw tawtan. Nawa. Ana, Tulis Navy. Akong sugo og balaod din sa Pilipinas mao ang masunod og matuman. Wala na yung mga pastor din sa Pilipinas nga dili mutuman kaya ang masinupakon papahawaon ko din sa Pilipinas. Ang tanan na masinupakon dito silang tanan sandakan bonyo. Kaya ang tanan nga maibilin din sa Pilipinas mutuo na og mutuman sa tanan ko mga sugo. Kini ako na ang pagabuhaton. Tingin lang ko ang tanan na dili mo to mutuman sa akong mga sugo. Kini may tabog gayon kaya may sulat sa akong mga puno. Ang dili mutuman sa akong mga sugo ako papaon ang mga tanan sa sandakan. Kaya nasulat sa akong mga puno nga dunay nasod sa impul nga galaan. Matuman ko eh, kaya nasulat sa kasulatan, hindi nga nasod mo ang Pilipinas. Ang gusto din ako ang Diyos nga labing gamanan sa tanan mo tapos sa ilang pagkadangkan. Pagkamasulapan. Kaya walay tao nga maibilin din sa Pilipinas na pinapakon sa tanan sa mga ako. Huwag mo tuman na sa tanan kong mga sugo. Dili na mo buhat sa bisan o sa dangkan.
Karon isog pa sila musulti idotan batok sa akong alaga nga akong isugo sa akong kay misyon. Pagabot sa panahon nga gitakda, silang tanan magapurog sa tadlok kay ilang makita nga ang tao nga ilang gisugyan o dotan akong dinugang sa katukayon akong tahod. Aron sa pagwali sa akong lusa ng kuraan kong mga pulong nga musulti o magawali sa ilang likod-likod sa kamatuoran. Sa karon sila isog pa, apan sa pagabot sa bitakda nga panahon, sila magapurog sa tadlok. Ang gusto pinaibigapan. Ako ang Diyos, aduna na ibalaod, sukad pa sa sinagdan. Mga lalaki ra, tanan ang magadumala sa tinja. Nawa. Ug sa pagwali sa akong Karon, lalaki pulong. tanan. Tanan sila mga lalaki. Wala akong gisugo sa pagwali sa pagpantala nga mga babae. Kung aduna may mga babae nga nagwali o nagpantala, sila dili akong sinugo. Oo. Sila nagawali ra sa ilang kagalingon ang kagustuhan. Dili akong sugo kay ang tanan kong gisugo sa pagwali, tanan mga lalaki. Ang akong balaod ang matuman. Dili sa Pilipinas, walay babae nga akong gitugutan sa pagwali bisag usa, tanan mga lalaki. Dili ang akong balaod nga pagkasundon o pagatumanon ang tanan nga babae makahimo sa pagtudlo sa mga bata, dili sa mga ragpo. Walay musupak sa akong balaod ang musupak ang iyong sandaka. Gusto 20. Ako ang Diyos, adunay balaod din sa Pilipinas na mao ang nasod nga atong pinili sa kaningon kong katawan. Akong balaod din sa Pilipinas ang tanan adunay trabaho. Oo. Ang akong balaod sa edad niya makatrabaho 21 hangtod sa 25 katuig ang panahon. So, ingay na, dili na. Dito na. Pag-abot Ninyo. Pag-abot sa iyang edad o 55 siya paundangon na sa pagtrabaho. Apan ang mga tao kadawas o tag-2,000 na tagsimana gawa sa usa ka gatos kalibo ngayang madawas sa iyang pag-undag sa trabaho. Kini ang akong balaod sa mga nagtrabaho nga may abot na sa edad na 55. Ang mga tao matagsimana mga sa opisina sa gitrabahoan no kini ang akong balaod dito siya makakuha sa iyang 2,000 matag semana. Diyos ko maindiya po. Isa ba ang tao nga matagbato pa nako? Sila nagbato pa nako. Ako ang Diyos nga damanan sa tanan ang nagtukod ni mga grupo. Ang grupo nga tinukod sa tao mapukan o mahanap. Apan ang grupo nga akong tinukod di paningkamutan sa yawa nga mapukan o mahanaw. Kini nga grupo rin mapukan o dili mahanaw. Kini magpabilin hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ang grupo nga tinukod sa tao mapukan o mahanaw. Kini nga grupo ako ang Diyos ang nagtukod. Kini magpabilin hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kini nga grupo ilang gisultihan o dautan. Labi na sa tao nga akong isugo sa akong kayong misyon. Silang tanan nga nagsulti ugatan ini nga grupo. Silang tanan nga nagasulti ugatan ini nga grupo. Augusto 24. Sila bina sa tao nga akong isugo sa pagwalay sa Ginoo ug sa akong mga pulong. Ako ang Diyos ang ilang gisultihan ug dautan kaya ako ang nagsugo kang sayro. Sa tibo, sa pagwali sa tibo kalibutan, hangtod sa katapusan sa panahonan. Ako ang Diyos sa Israel, maningil kanilang tanan, kaya ako ilang gihagit sa pagsugo. Tungod kaya ang akong alagad ni si Sayro, dili malipay kung sinutan ko sila sa kamatayon. Punhuran ko ang akong pagsingil kanila. Dahil ko silang tanan, silang pagbutang-butang kay Sayro nga akong alagad. Makailan sila nga ako ang Diyos na labing balaan mao'y nagsugo ang Sayro sa dako kay misyon. September 3. Sugdan ko na ang akong pagabuhaton sa akong pagtindo nilo nga nasod sa Pilipinas. Adunay akong pagabuhaton nga dako kayo mga milagro din sa Panabo City. Makurog ang magkatawan din sa Panabo. Matayog ang tibok Pilipinas sa akong pagabuhaton. Isulti ko na ang adlaw ang akong mga kalao
aron sila masayod sa kanan. Hinluan ko ang Pilipinas kay mao kini ang akong kilawag ug pinili nga nasod. Bulaan nga nasod, balaan nga nasod, gamay nasod nga akong parakon o timuon ligpon tayo nga nasod. Balaod ko walay makapuyo din sa Pilipinas nga wala mga nakat kanato. Tanan nga makapuyo din sa Pilipinas mo to sa akong mga puno. Aduna may kadlo. Kanato, dili na mabuhat sa bisan unsang dagan. September 3. Dili kini mahimo sa tao ang paghinlo gawas sa Dios. Mao ako ang Diyos sa Israel. Ako ra ang makahimo nini na paghinlo. Akong balado lay makatunog sa yuta sa Pilipinas nga dili ako tawhan. Kaya kini nasod balaan. Ang tao nga motunog nga dili balaan, mapukan siya kay dili nakabarog. Ang tao nga mahugaw kayo pa nga balaan. Ako ang Diyos, magamando nini nga nasod. Ang akong balaod ang pagatumanon sa mga katawan nini nga nasod. Akong balaod walay limnong makahubog, walay bisan unsang klase sa suga. Kay kini nga nasod akong pagahigluhan. Bahimo na kini nga usa ka bagong nasod, bagong Pilipinas, alang ras sa bagong Pilipino. Kini may tabo na karon kay sugdan ko na ang pagpili. Sa akong paghinlo, walay tao nga makababag kay ang tanan magakurog sa lagyan nga kalisan. Walay laing makagagahon, akura ang tanan nga dili ako, tanan sila kapahawaon ko dili sa Pilipinas. Walay mahibilin bisan usa. Ang tanan nga mahibilin ako ng katawan, dili na mo buhat sa bisan usang lautan. Sa akong pagbago sa Pilipinas, mausab ang Pilipino. May tabo ang radihan nga kalagaya. Pagawas ang mga panalangin din sa Pilipinas ang sa katapusan sa panahonan. Ang Pilipinas ang pinakadaping nasod sa kalibutan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kaya matingala ang kanang kanasuran sa kalato sa Pilipinas. Gamay nga nasod apan nagasuporta sa paggawas sa kalibutan. Ang mga tao nga wala mo tuo nga ako ang Diyos mo ay nagtukod din nga grupo, sila mo tuo na nga ako ang labing gamanan nga Diyos mo ay nagtukod din nga grupo. Mukurog sila sa kalitan. Diyang ako ng kamatudan nga kini nga grupo akong sinutod. O akong gisugo sa dagong kayong misyon. Kuntihan ko kamo nga ang tao nga mintuo kaninyo mukurog sa kalitan. Labaw na ang wala mo tuo kaninyo nga ako ang Diyos mao'y nagtugo kaninyo sa dagong kayong misyon. Huwag tangon ko sa dayon ang kangit-ngit kini nga nasod. Kini nga nasod ang magasidlak sa labihan nga kahayag. Kini nga kahayag dili sa adlaw ni sa bulan ay kini ang kahayag gikan kanato nga mao ang balaan ng Diyos. Timbre 3 yato. Ang nagsulti og gawatan bato kaninyo sila mo sulti na og maayo. Ya kaninyo sa diyang ilang makita ang dako na kung hawon na kung gidiyog kaninyo. Sila mangayo og pasaylo kaninyo daghan na ang maninguha nga makauban sa grupo. Labi na sa diyang ilang maseran nga kamo akong gisugo sa pagmantala sa daghang kayong kanasuran. Labi na sa ilang nakita ang daghang mga milagro. Magpakiluoy sila sa inyo nga makauban bisan dili tanan nga nasod nga inyong pagpantala. Tungod sa ilang nakita nga mga milagro, matingala silang tanan sa imong pagwali nga walay lipod-lipod uban sa dagko kayong gahom. Silang tanan dili man makabatok kanimo kay sa matag sulti nimo gahom ang ilang nakita. Timbre 4 ang nagatamay kanimo magakurog sa hadlok. Ang nagasulti og gawatan kanimo magakurog sa kalisan tungod sa ilang nakita nga mga milagro. Dagan ang mga tao nga moduol kanimo nga wala ka makaila kanila.
Pero kini nga grupo mao ang katumanan sa tanan nga nasulat sa akong mga pulong. Makita na sa tanang kanasuran ang kabaguhan sa tibok Pilipinas. Walay armas, walay sundalo, walay pulis, apan malinawon kayo. Walay abono ang tanan mga tanong, apan tambo kayo. Walay bomba nga mga kimika, apan walay bisan gamay nga daot. Unya, batinala sila nga ang Pilipinas walay kulong sa pag-ani. Unya, ang Pilipinas nagsuporta sa tanang pagkaon sa mga nasod, apan wala man makik. Hindi 4. Ani ana ang maayong balita igawali na sa kubok ng libutan. Kaya ang grupo nga akong tinungkod ani ana ang mga tao nga akong mga pinili na akong ipadala sa nagkalaing nga kanasuran aron sa pagwali sa lunsay o balaan ko yung mga puno. Panakton ko na kamo aron sa pagwali sa kanan kanasuran na akong hingon kanimo. Una kamo matos sa laing nasod, tapos na ang Pilipinas, makita na ang kabaguhan sa Pilipinas o sa kadato. Hindi nga nasod makita ang panagway ng langitlon nga lahi sa panagway na iya sa kalibutan. Daghan sa nagwalang laing kanasuran na mga tao na gusto mo puyo kini sa Pilipinas. Kaya ang Pilipinas, walay gutom, walay kasama, malinawon kayo, walay sakit, malisayon kayo, ang tanan tao. Salamat sa Ginoo, natapos. Yan, natapos. Salamat sa Ginoo. Pero sa Ginoo ganyan. Pwede, kilawa. Pero, ang dalang na bata, ugma, si Kisia, si Mateo, si Mirimir, si Samabit. Ang ikalima, si Hana. Si Hana, anak ni Tata, limang oras. Yan ang gani. Mga lima kabataan akong pagkalalaan na Ade Ailo. mulibot na. Ang ingat ko sa pantalan. Kaya, balik sa iyo. Hallelujah. Mga lang, Hindi ka dalabi sa tra. mga kung simple kung tawag. Mga section sa Ginoo na tawagan ako sa sarili o niya kinahanglan na tawagan niya ang mga driver kay iabot ng panahon ang mga sakyan na ako ng kao. Nasa? Ano ko na? Ato sa Ginoo sa iyo sultihan ko ka. 5 kasakyan. Ang 2 kasakyan mga truck kan. Adunay usabihan na adunay mo. Mo. Anong mga sa bugat? Aron nga kung mamalit ka mo sa mga baka, mga baboy, dili na makalisod kay isalot lang ang sa iyang lawas. Pagbira ang mo anak sa sibabaw, kaya buom katong nag-anak mo siya. Kaya katong baom, nasa na ang baka o ang baboy, mo anak na to, itungod na diri, kaya ang kanang buom na sa tunga. Sa morning sindiganan sa driver diha. Iya diri sa tunga. Damos na ko daw. Iya sa likod ang iyahang boom. Damo sa likod. Kunya mo Ang katong iyahang kuan nga usa lang ka buok. Motoy mo anak iya mo dito anak. Iya Kanang mo puro ng mga mo anak diri sa loyo. Iya ay kabli anak. Iya katutua motoy isalod sa lawas sa baboy o lawas sa kabaw, lawas baka. Niya, alsahon na daan diri. Ana, dili maglisod kay mo alsar na sa ibabaw. Pag abot sa ibabaw, nga di na siya mo kahil pa sa kanang siding sa truck, ang katumbom niya, mo ana na siya mo ana sa tunga. O niya, mo sa bugro man. ang kabaw baboy, walay lisod. Wala tao pang magkuhan espiritu Kay kon ato sa Ginoo kon kanang truck tayo
mangita ka pa diha og mga kagian aron makasakay ang maong truck. Sa maong truck ang mga hayop na inyong paliton apan kani di mo maglisod na may boom. Matod sila na. Duha, kasakinan. Na truck. 5 ang dili truck. 7 kasakinan. Mga ugma, matod sa Ginoo, matod sa Ginoo, kani ang bata. O tagat. Una, kisya. Kaduha, si Matthew. Ika-3, si Mary Bella. Ika-4, si Mabel. Ika-5, si Ako na. Pabasa na ito. Wala. Mga ano na ko'y taga-yatong. Abot ang akong sakinan. Tawad kay gitagana sa Diyos. Ang mga manindot pa, Hallelujah. nga wag siyang kitsa makakuha na, gawa, talaga. Wala din mga kaya ang ginoon ng parutan niya. Iya mga kanan, di mo magbuo. Yung mga pag-abot na yun, ano na ibuhaton ang Ginoo. Bahino na ang tao. Lain ang mapalit. Sa kaldero, dito dito. Kawa, tanan gamit. Sama sa mga luwag. Tagtaran, kutsilya. O ang mga plata, kamu. Ang mapalit. Yan na, panadunay tao, na iyang idulong din. Ay isang pinsa na makasunod. Kundali at kursyado. Awad mo, kalitan mo. Mga anak pag-asarin. Anak na ko sa. Panay makaagi diha. Bawas sa usara ka sa mawa ko. Mga mausab ang din. Kaysa pagka-uwi. Sukot. Sibuntak. Pader. Ito. Tungpon ka na. Kaya diha ang boundary. Namatag sa Ginoo imo sa tining nga ipakita bisan tinibili ila. Kaya asat pagkasunoo. Ikaw tagiya. Nahihin kita. Paano ikakita lang nila. Temporary ra ka. Kaya pag-abot na inyo akong gingon kayo. Wa na ay makapanagiya. Kaya ang pinatibukan, gihatag ko. Kaya ikaw mao ang hari na akong ibutan. Sa Mindanao. Beside of us. Kaya ikaw, sama na sila mo, na mas labaw pa ka sila. Sama ni ko, na mas labaw pa ka mo. Kaya ikaw, wala ito pagli. Asa ko ikaw gipadala. Itanaw ko ikaw. Diha sa pagbugnaw sa maong tao. Samot, ang imong kaibig. At diha ko ikaw gipadala. Kaya na ako'y mga katawhan din. Na sumala sa imong gipamulong, matod sa Ginoo, akong gipamatudan. Pag ang Diyos amunguhat, walay bagtik. Nakita ni Baron, tanang bagtik na nganaon. Pag itatukan siya, galirungan siya, naghangyo. Katabang sa pag-ampo, mawala na ang tanan, ilang ambisyo, kaya managad siya. Kanako, apa na, maong mga katawhan. Wala matiman ni Baron, ang gatiman ni Baron, na mga ambisyo. Kaya kung gatiman pa ni Baron, sa 20 pasayra, diya sa DI, matukod nila ang dako kayo simbahan. O dako nga pasunod. O niya na igarian, bago ang sakinan ni Baron. Apan, dahon, maoras siya kaya. Tungod kayo, gipalabi niya, ang iyang negosyo, kay sa mga karnero,
nga natipa. Wa niya ni ati mo. Panikaw sayro. Tanang ati imo, matiman o imo mapakaon sa duha ka matan sa pagkaon. Una, ang akong mapon, kaduha, ang tinapan, itinahanglan sa tanang tao, sa subong kalibutan, aron sila makaila. Ako nga diyo, nagahatag sa nila, diha sa kadagahiya, sa kumuhi, sumula sa gisulti sa kong anak. Pagsulti sa kong anak, wala pa matuman, kaya di ka, katumanan. Naasa imong kapanahon ng sayro, katumanan. Kaya ikaw mao ang tao, gahin ko ng daan, aron matuman, ang tanang nasulat sa kasulatan. Tao ka nga di masalita, hindi sentensya. Tao ka nga kantukod sa tanang tao salita. Tao ka nga mga panudlo sa tanang katawhan. Tao ka imong banduan ang kalasura sa pagtuo kag Jesus na, pagsimba, pag-alagad kag Jesus na. Kay masulat na, mao'y simbaha ang Ginoo na imo Diyos, at kaniya lamang mga alagad, ikaw. Mao nga sining kanan sayro katumanan anya na. Tawad kay ang akong gahom, makita nga dayag nining nasurat, kay kining nasod sa intil nga balaan. Pag-uhon ko sinasahi kini nga katawhan, lahi kini nga katawhan, sumala sa akong ginong kanimo sayro. Langit nung na ang tanang panagway ng iyong nasod sa mga tao. Kay ang tanan, diha akong kaslong. Tapos na anak, ano na pa'y lain, di pasulti sa ginawa sa kuha, ni anak bitamo na. Tanawa, di ba? Magkayon, ang gibutan sa Diyos sa kayaman si Edin. Nabay pagin sila was ni Edin mag-iba. Gani sila, mga dog, wala man yung mga sili na. Kaya may sapot ang ilang kalawasan. Apan wala sila mabuhat dahil sa pagkikilawan, kay wala pa ang kaulang. Apan, hindi yun nasura, tapuson ko ang kaulang, wala na yung magkaayon pa, na makikisilawasan pa. Apan karon gitugot na ako, kay wala pa maabot ang tukma nga akong gitakda nga adlaw. Aron, ang tanang magkaayon din magsuon na ang tanang. Aron makaila sila, ako, mausagihapon, nagbutang o magkaayon, apan, ang pagkikalawas wala, kay alang sa maong mga tao nga magkaayon, sila magsuon. Dito na sanggaw sa tanang sa iyo. Tugod kay tapuson sa Diyos ang kaulag, bisan pa ang landong, lamato sa bisan pa ang lama. Sa sala, di na magkita na inyong nasura, kay ang bagsala kamatayon, unsa pa may maangkon sa tao nga suhos kamatayon nga, pili naman kahit mabuhat pa. Huwag daw tang, ang katawhan. Ining nasod sentil, kausa ka nasod, may sama gayot sa tanaman sa idin. Yung tayo mo pre, kay kini idin, diha, mayukop, kas kalayo, sumala, sa Diyo, 2, 3. Muna kini ang makita ang Diyo, 2-1, tanang katawhan, sa tibok kalibutan, magakurok na sa kalisan. Yan na daw. Tapuson sa Diyos ang palautan, makita sa katawhan, sa laing nasod na kini nasod. Ang balaod na sa Diyos ang mga dumala. Anang unang adlaw sa semana. Balaod na sa Diyos. Kaya iproklamar nako na ng adlaw. Ang balaod sa Diyos na. Di na balaod sa balikan. Mapintas mo. Kaya matod sa Ginoo, akong langkaton ang balaod sa tanan. Ang balaod sa balikan na mao ang nakadumala na inyong nasura. Kaya akong ilambo sa ilang pagaling ng gabay. Matod sa Diyos. Nga makita na ang 14 city sa Isaya. Mabot na ang kalinaw. Mabot na ang kadagaya. Mabot na ang panaghugyaw sa mga pag-awit. Mabot na ang pahulay. Kay karon, mo kini ang tuig na gitakda sa Diyos na ang tanang katawhan sa Diyos. Adunay bulan na gitakda sa Diyos. Nga ining 18, mao ang tuig sa kasabat. Nga makita na din ang diingon sa Ginoo na ining adlaw na ako buhaton sa tanang mga. Wala pa na ako gisulti kaninyo kay buhat kin. Bilas broken. Dagko kay kahibulungan na akong pitipigan kay tungod sa tanang kababayan din. O may tungod sa tanang katawhan din. Kasi kay pinasahi kini. Katawhan kini sa Diyos na iyang pinili. Kagalingon
nagkataw ko, sayang panahon. Muna kini ang madayaw sa tibok kalibutan. Kay magawa sa pangangin ang Pilipinas. Matod sa Diyos, ang maong adlaw, pipilara, ang akong pagbuhaton na akong pagasulan, tapos ini, katpatanan suhod, kaya ang kanhan, mga katawahan sa Diyos, ang tuyo din hinining nasura, walay listahan, kay walay utang, magakaon ang mga tao sa lami ang kayang pagkaon, nga wala gayon, bayad. Tanan, pakanon sa Ginoo. Og ang tanan nagigutom nga nasod, kini nga nasod magasuporta sa tanang nasod nagigutom. Una kini ang pagailhon nga pinakadato nga nasod sa tibok kalibutan. Na dinhi ang maong tao na gitugyanan sa Dios sa 7 continent na account na iyang hatag sa iyo. Sumala sa iyang gipadayag karon sa iro ang akong account number ako naghatag kanimo. Tanawa ang imong record. Di ba ang katulo? Ang tulo ka na ibi, 15 ang tulo ka na ibi. Ako man, ako, kay tulo ka person sa usa kanila. Mao nga makita na ni anang adlaw. Ang ako nga pagpanudlo o ang pagpamadlong o ang pagpanulilan kawalay magpabiling hiwi. Isang paon sa kagahi. Ako nga magtulid, mabalik ka na. Mao nga matulid na ang tanan. Kay minakmakay, dili, paghilo, kundi, pagmakpak sa iyo, aron sa pagtulid, sa tanang dili. Kay way sili magpabili ng naso. Mao nga matusigno sa iyo, kumani, ang lima. Sikya, Macho, Merene, Samapit, Hana, anak ni Jonathan Pamangura. Kalit. Mao ka na, imong dalhon, masukay sa sakinan nga gikuha ni sa ring, nanindot. Karon sa pagkuha, sa lain pang-upat, kay lima tanan. Gawas sa trap, kay ako magapalit sa trap kanaybong. Ang unang nga ako mapalit, kung unsa ang naadin ha, mao ka na. Ang una nga sakinan nga truck. Natigan na sa'yo. Mao ka na ang karga. Ining balaya, napakagupo. Paingon, ngadto. Kay doon na ibuhaton ng Ginoo. Kini ang balay na ikatulo. Diha sa ikatulo, kabalay na akong gibuhat, din nagsugod ang Diyos na nagsulti. Mao nga matutugunaw sa iro, timani ang dati. Din ako nagsulti. Imong simintuhan, buka nimo sa gamay na tubo, sama sa tubo sa antig. Timaan nga ni ining balaya, ako ang Diyos. Nagsulti ka niyo. Hangtod na ining tanong na, kay ikaw mo ang tao sa akong mga pulong. Mao nga ang pulong ko, kanamay niyo mabati, kay ikaw ang tao sa akong mga pulong. Tao sa akong mga pulong, kay pulong ko, ang kusbaba mo. Mga sini, mao kani ang akong pagkahimuon. 5, kabata sa iyo, ang inyong anak ng pagdala. Pag-abot na, ituyok na nimo, pauna nimo sa iyo, ang lain pang mga sakina. Kay dito, maabot. Maghulat ka nimo, dito, tumaong dapit, ang mga driver, aron sa pag-drive sa mga sakina, aron, iparking nimo diha. Dunuhan dayon sa ang kanal, para mabuning, mawala ang kanal, o niya, pato sino, sero, natingala sila, kitsa mo ng sakina, nagaparke, kang sayo, kinsa si sayo, mao, si Kigar, asa siya mangutang na ini, wala siya mangutang, kay kini gibayran niya. Gibayran asa siya ang salapi. Gihatod sa Dios.
gitungod direkta nga gitungod sa Dios diha kan say among raguli katubuan. Sige lang ito. Di po ka mo tunay nga na. Matod sa Ginoo ay madodohaon. Sige, padayon mo sa pagkawalay pagtuo kay ang nagatuo ra ang magkapabili ining nasod nga balaan. Mao nga matod sa Ginoo sa iro matinga sila. Sa dihang ilang mabalitaan dito sa ilahan. Naisa kay na? Si Sairo? Oh, si Sairo ko rin. Mao ko nung sa Dalira ko ang communication. pagtanaw din eh. Ako mong tagal ako rin tagal. Di man ini akong gisulti. Nakay igso. Putihan. Si Daya. Dili siya makahimo sa pagsulod. Dili siya pagtanaw. Wa siya katungod. Kaya siya nagsulti. Datan bato ka lang ko. Maghinawso siya. Iyang tudloan iyang anak sa paghinawso. Dahil iyang anak nakasulti. Sumala usab sa iyang gisulti. Si Jan niya. Walay labot si Rachel. Ang iyarang panahon. Di katago ang tao. Mao panahon natin sa pagsimlo sa Diyos. Mato sa Ginoo dili na ko patsi. Tungod kay ikaw nagapangayo na akong pasaylo. Oh, ipasaylo ko siya. Apan simlo na ko, gamay ra kayo akong pagsimlo. Gamay ra kayo. Sa tanan nga nagsulti kanimong daoton haron sila makaila. Ako ang Diyos na pigsulti kanimo. Og ang tanan kong gisulti gituoan nimo og ang tanan akong gipabuhat kanimo, gibuhat nimo. So kay kitanaw ko sa Ginoo. Sa akong pagsunod sa Ginoo. Wala ko gikahadlokan nga tao. Kaya ang akong gikahadlokan usar mao ang Dios. Ang nagisugo ko pag una sa digi. Ikaduha, gisugo ko dito sa Kyob. Wala ko magaingon Ginoo unsa ka reaksyon sa mga tao kung ako silang sultihan. Sa imong gisulti nga sila mga palahubog og sulti. Wala manuman. Ang diha sa ako ang hunahuna nga maabot na ko ang simba naron akong sultihan sa tanang gisugo sa Ginoo sa kuha. Pan ang motor sultihan ko kamo. Giandam sa Ginoo ang motor. Igamiton haron akong sakyan. Aron makaabot ako sa tokma na oras na naapa ang tanan niyang kataw sa mga simbahan. Kani matod sa Ginoo sa iro. Bisag usaon ni magsulod ang imong tiil nga nakasinilas dito ako nang gialsa kay akong gibutan siya aron makita sa tawo nga mugiro. Kaya ako Dios dili ang mugiro. Mapay na usab ako nga. Mga matod sa Ginoo. Pagsulog ka sir. Kanang igingon nilang baro. Atong Domingo, ang ako nang ipadaplin, ni pakuha sa Ginoo aron may akong sulod. Og ang akong gisulog na sa nimo. Na ako'y mga bago-bago pa na ito. Mao ang ako ang napalit. Katapusan nga akong napalit nga full katong 1,000 ng gihatag. Nilabala sa matagusan na mo. Apan si Kahis wala maapil sa 1,000 kay matod pa sa Ginoo atong panahon na siya nagatudlo na kay bisan asa siya na simbahan gusto niya na siya magatudlo sa mao sa Sunday School. Mao nga lahi nga dawat Kahis dako-dako kaysa amo nga tag 1,000 ka. Apan atingala sila
Matod sa Ginoo sayro karon dili mo. Ugma ninyo. 5 ka bata ang gingon sa Ginoo. Unsa ang gisulti sa Ginoo maara ka na. Kaysa pag-abot na nanay daghang mga sakyanan. Ang tanan na bata. Dalho. Kay mauna pagpalit sa tanang matang sa pagkaon ng mga biskuit ng mga lamian. Matod sa Ginoo. Kinsa ang mga bata makauban mo kumba sa warehouse. Nangingon sa Ginoo. Kay diha magbahin ang mga tao. Lahi ang mamalik sa mga gamit mantil. Kaya na ugma ang traktor palito. Kung pila ka color ka na trapo na mo ka na ang iyong paliton. Ugma ang adlaw. Mao nga ang akong cellphone gipaludag karon sa 50 pesos ang record. Kaya daghang kong tawagan na mga tao. Mao na kini ang panahon. Kay ang gitagal sa Ginoo February adlaw nga Sabado wa ko katungaan sa maong pizza basta adlaw nga Sabado kado sa adlaw bulan sa Pebrero. Kini yung tuig? Ini atong Pebrero. Basta di na Basta kay Sabado kadto. Ina gusto na Sabado. Kay giingon sa Ginoo na nang buntag, ingon na Ginoo sa iro karon Sabado. Na. Kunyang hapon ikaw maghihap sa 40 ka milyon o 48 kabarita. Pato nga pagka alas 3 paundan na kay si kuan mga gipagawas. Pag anak nako sa kortina kay masaka ko. Wa ko kasaka dahil kay ningon na Ginoo. Sayro di pa karon. Kaya akong giingon nimo kagani ha. Na karong adlaw ha. Paagi nako kadto. Haro sa pagdasig nimo. Kaya akong paagi dili mao ang paagi sa tao. Dinalapos sa 24. Nahuna. Dili mao ang nahuna sa tao. Basta adlaw nga Sabado. Adlaw nga Sabado kadto. Kung musipet man na, disiti mo peso 24 karang diha. Mga matod sa Ginoo sayro, isulti ko kanimo ang adlaw nga tinakda ko. Adlaw nga Miyerkules. Kini nga Miyerkules mao ang Isaias 14 city sa Isaias 21. Mao kana ang gitakda ko. Adlaw nga Miyerkules unsa ang ako nga paghatag sa timaan. Naghatag ko na kanimo ang mga bandi o ang mga bulawan sa tibok Pilipinas. Sumala sa ako na kanunang gipadayag kaniya. Sa ako nga paghatag sa timaan, dito sa Tambuloy, mausa ba akong paghatag kanin sa mga bandi. Mao nga ang tukmag nga adlaw. Matod sa Ginoo, dili sa bisan unsa nga adlaw, kundi ang adlaw nga Miyerkules. Kini ang akong tinakda. Nga matod sa Ginoo sa iyo 5 kabakta makauban hihinganlan ang 5 kinsa ang gihinganlan sa Ginoo mao ragod kana ang makasakay unya matod sa Ginoo sa pagbalit na ninyo tanay mga sakyanan nga kauban nito tanang bata ni makarga silang tanan atau semua saya aku baton tanang baka uban apa dili tanan tao makakuyo kay naibilin kinsa ang ibilin maibilin siya
kay kining balay. Mao kini ang balay. Nagsulti sa Ginoo sa ako ang tanan ayang pagabot. Kay naabot na ang tuig sa ako sa mga yang giingan katong hilang ko. Nakini ni doon singas ko kay nagsugod na ko pamimangan. Ato sa mga sayro bag. Kay ako makiksulti kami sa imong pagbaton o mga kini yun na kamabagan. Una, Kesia. Ikalawa, Matthew. Ikatulog, Mermi. Ikaapat, Samabit. Ikalima, Hana. Kining lima, unahon ninyo pagdala. Mutuloy ka mo paingon sa dagat. Ya, mobalik karon pagtuha pa sa lain. Apat, kasakyanan. Kay lima kasakyanan. Akong pakuha ka ninyo, apan ang dua, trap na, kahit pitutan na. Kasakyanan. Mao nga, kinahanglan, ananay, maghulat kaninyo ng mga driver dito sa mga aron magadal sa kinan. Abot din mao na kini ang imong isulat. Pagbahi nimo sa grupo. Kay ugmang adlaw. Tawag ko na kundang ang tanan na nagadarbaho. Si Glenn Silo, si Rimali. Tapos na. Sunod si Junalyn. Kini, si Linet. Si Tata. Pauna ko ang tanan. Ang negosyo. Yan ang adlaw ng gitakda sa Ginoo. Hapit na. Kaya matod pa sa Ginoo. Si Jonathan Sero. Ang imong anak. Magdumala sa tanang negosyo. Kay walay negosyo sa Pilipinas. Nga naganlain. Naga kupot niya na. Usara mo ikaw. Ako gitagaan niya ka. Ang ako na account na nimo diha sa imong record book pag dipasulot ko ikaw kay ikaw mauntaw akong pagatunulan yan ang tanan mga butang sa mga sa size 33 sa Matthew. Mo na kini ang panahon nga makita tanang bahandi sa 7 continent makita pag-una ninyo ang katong giingon sa Ginoo haspi o esmeralda o diamante. Mahikap ninyo na apan dili kamo kadaog maalsa tungod sa kabugat niya na apan matod sa Ginoo sir usara ka tao makahimo ang sa pag-alsa ang tao tungod kamo naa sa imong tungod kamo mo imong ibutang kay wala ay makaalsa na anak gawas kanimo kay ang kabugaton sa matag usa ang city mil kilos ang usa ka bloke kay tulo ka na ka bloke tulo ka city mao ka na ang pagtimbang 70,000 kilos 7 ton tulo ka city 21 sunod nga timbangon nimo isulti nimo daan sa di patumbangon ang una nga bahandi nga gihatag sa Ginoo mao katong haspi. Nga kini nga bandi 70,000 kilos kini matag usa kay tulo sila 21,000 kilos. Ang mao usab na esmeralda kini tag 8,000 kilos ang matag usa ka bloke kay tulo sila 24. Kining 24 sayro ang akong pamaagi, akong matematik, lahi kaysa tao. O nga ang 24, idugang nimo ang 21, sirado 45. 15 gitagaan na ini. Sa 45 sa Isaias 1. O sa 3. Di pa dayan. Naghatag ko kanimo ang bandi sa kangitnitan o mga bandi sa kinangago sa mga tago ng mga dapit. Pasionara na sayro ang tinago sa mga tago ng mga dapit. So, kay ang musunod na ang tanan na akong mga tinago. Makita na. Yan ang adlaw.
pag ako, pag-alig-ig sa yuta sa Pilipinas, huwag sabihin ka mong tura, kapatag ang tanan. Kunya, na ay nagbundo, dili ka na bukid, kundi mga pure na kanang nga bandi na akong katag kanin. Kay, ang kautan, gidugmok na nako. Mga way makakawat niya. Tawag bisan pa ang padalan, walay gwardiya ikaw sa'yo. Magapasidaan sa tanang tao. Nga walay tao nga ibutang nako dinhi nga mga security. Tawag kay usara ang nagbantay, ang Diyos na ko na ay dili mutuman kay mukuha gayud sa mga bandi nga tapok din ha. Matod sa Ginoo, adunay kalayo. Among sunod sa mga tao o among tao mahingo. Pan nagigay tungod sa bandi. Mao nga makita nila bakit sa Ginoo. Makita ninyo unsa kadagkong butang ka hibulungan kayo. Matod sa Ginoo zero hibulungan kayo. Ang imong imantala nya nang ikaduha na pud kayo. Diba? Gikan din siya sa pagtalan, paingon ngadto sa libugan ng Diyos, na duha kadakong sapa. Maatugan na og ang bingkungan. At sa mo agi na, patay mangit. Asa man mo agi. Ang maong tubig. Nga wa na may mag-anila kay pantay ngayon. Patag naman. Ngano nga ang tubig maulang gihapon. Ang gida ko. Diba kung maalihan nga na, buto na siya. Apan, ngano nga ang tubig maulang gihapon. Ang gida ko. Kay ikaw saro, mga mantala sa kahibulong nga na kong buhat, kay ikaw mao ang tao magitawag kahibulong ng lalaki. Inyo makita nga na daw. Dagko kayong butang kahibulong nga yun ang mabati o niya mutuo ang mga tao. Tapos akong pagsulti matod ni Ginoong Jesus, pay nahibuon ko kay kana pulong ko nas babab. Mga makita niyo mga dagko kayo nga mga butang makita na una ikaduha ikaduha. Kaya ninyo makita si Sayro maglingkod sa true na binasa. Matod siguro, may mumana ang ako anak Sayro, ako nikuha. Ang mga bata, ako nipalingkod sa kunto o diha si Antron. Ikaw kay sa mga sunod ni Kristo. Doon ako gibuhat na tron. Ikaw, magalingkod niya. O, igabutan ko, ang korona nga akong gisulti kanino, nga ako nag-andam sa korona. Kini nga korona sa usa ka. Matihan ko ikaw, kini nga korona sa iro, dili binhat sa tao. Kini ang balor siya. 3 billion pesos. Ang kantidad sa maong korona, 3 billion pesos. Makita ninyo. Bulungan. Mato sa Ginoo, sa iro, sultiri sila. Kasi na lang ako, kining padayag nila. Na adunay silaw kayo. Nga muana sa maong korona. Unya, matingala ang mga tao, kay binabidyo ka na, makita sa timog kalibutan, nga walay tao, nga nag-alsa, apan, adunay hayang kayo, nga min, gunit sa maong krona. Unya, kini na krona, way kamot nga nakita, apan, ang hayang sa maong, ako, kaya ako ang hayang sa kalibutan, ako ang magsulat, kaya kamo, kay ikaw ang tao, akong di pa niyam, tao na mao ang hari sa Pilipinas nga mas lamaw pa ang akong giingon pinagi sa akong anak. Unya dinhi ang sama kang Solomon o mas lamaw pa kang Solomon anang adlaw madayan sa tibuok kalibutan ikaw ang lamaw pa ni Solomon sa hari dili tao nagsulod kanimo sa imong ko kadi ako ang Dios patingala unsa kanang nagadan-ag nga tag-ana sa imong korona pagkatapos naalsa ang korona, huwag may tao nag-alsa.
samtang ikaw naglingkod sa mga bahanti kay ang mao imong trono. Ako ang nagpahil ni anak, pure gold. Pakita ang kanin. Wala na ikaw magmando sa kanyang kadagpuan. Kaysa imo nga pagtindog sa iro, ikaw magapanodlo, ikaw, musa ka kadun, ikaw, musa ka mo, kutob sa akong gitodlo, musa ka din sa ibabaw. Kaya ako, magapandong, kamo, ang ako, na mga kauban, haron, at tuman, ang tanang gaingon sa libaw sa kasulatan, na magapag-apod-apod, sa bandi, na dinag ko, haron kulipan, ang ilang kakabos. Anak, magasugod ka na. Sa pagsulti, doon ay tao nga imong itudlo. Ikaw, nakay kaubanan, nga imo nga tutalon ang tanang utang sa Pilipinas. Kay irisod na ako ang tanang utang. Zero. Tanang utang. Kay bayaran. Panahon na sa imong pagbayad sa iyo. Kaya imong amahan nga tao unong hari, maoy nagbayad sa kinitibukan sa Pilipinas. Ikaw kay anak man, magbayad ka usap sa kinitibukan na utang sa Pilipinas. Kamayura sila mga utang, apan di mahibaro mo bayad. Apan doon na ko'y tao, ganda, na mo bayad, ang usa ka tao nga gitawag bilang. Way ka lang. Sinilikway ka sa katilingban sa akong mga katahon magyaran. Kung sa imong pakaway ka, sinilikway ka kay ikaw, kabos kayo. Mao nga, ang tanan sa iro, ako ang napahimutan niyo. Kay ang ubos o kahimutan. Mao'y ako, pangalanginan, kay sa labaw o kahimutan. Mao nga, ang ilang mga bandi, o wala sa kong kababot o, ang mahibilin diha sa ilang matag panimalay. Sudlanan ra, kay ang gisulo, na anak sa pagkalat. Sumala, sa nasulat sa akong mga kamot. Mao nga, magkurog silang tanan. Baw kami ipabuhat sa Ginoo sa inyo. Ikaw na kay kauban. Ipha ang tanang utang sa Pilipinas. Kay akong pagbayaran. Naara ang ibayan. Ang usa ka tipo. Sa gibanting. Dili pa na makarot ang kantidad ni anak na ibayan sa tanang utang sa Pilipinas. Apay gamay. Manahibili na. Sara katipak ay imong ibayad sa iro. Apan dili mahurot ang kantidad na anong usa katipak sa kinidibukan utang sa Pilipinas. Kay lugtabod ko. Putol-putulon ko ang kadinya sa utang naghikot sa akong kawan, sa liu, sa yuta, nga barahan. Mao nga wala na siya ay kahumpa. Kay giputol-putol ko na ang kadinya sa utang. Kay ikaw magbayad sa iyo sa usap ang katipak sa ginanti. Sa ulang adlaw, balaod sa Diyos na ang mga dumala. Maong adlang Domingo, unang adlaw sa semana ka na, balaod sa Diyos, iproklamar na yan ang adlaw. Kaya sugod ni ining adlaw, balaod sa Diyos na i-implementar sa kinidawakan sa Pilipinas. O nito pa, mag-antos pa. Sa balatian, sa kagutom, sa kagulihan, tapos na. Mato sa Ginoo, kung saan pa man, ang ilang pagkabuot sa kaala, nga wala na may eskwelahan. Kaya ang tanang sa idin, wala eskwelahan. Wala timaan sa kamatayan, kaway kamatayan, mga tao na ilang nakita. Wala kabos, kaya tanang daano na. Magkaanira, ang trabaho sa tanang tao. Pana akong iingon kami mo dakong surda bugat, sultihan ko ikaw. Sumala sa Ginoo sa kuha. Dili titira. Kamag-asa sila sa bugat. Kaya sa dumi bahaton ang Ginoo. Pinagira sa iyang mga pulong na naa sa baba sa iyang mga. O nga sa matag dapit, matod sa Ginoo, ay turo ka grupo. Pahingon ako ang matang grupo, tungaon ako
120 ka tao ang matang grupo. Pahiyon ako sa 60 ang tunga. Mao ka na ang mag-auna sa pag-awit sa pagtugtog. Tapos na ang ikaduha na po nga grupo. Katunga lang gihapon. Hantod matapos na sila. Tiyok. Kinsa ang una. Sagihang matapos na ang tanan. Na po din yung trabuo ang pag-awit. Nako pa ang pahulay sa naguna. Tawad kay daghan sila. Ang mga puli-puli. Aron ang tanang katawhan nako inyong nasira. Makabati. Sa langit nun nga mga awit. Bisag asa magtrabaho ang tao. Ana ay katinglahan sa rin ako nang isultin. Tawad kaya ang mga butang doon. Bago. Yan ang adlaw madayag ng akong isultin. Mga bisag asa ang mga tao. Makabati ang tanan sa mga pag-alang ra sa buhil na Diyos. Pabati kining mga awit dinhi sa tanang kanasuran kay dunay gisulti ang Ginoo sa kuha. Magtipan ninyo mabati hangtod moabot ang espiritu sa kamaturan. Mabati ninyo kay tanan. Mao kanya ang gingon sa Ginoo. Naghanta ako, isisulti ka ninyo ang pandili pagkamo kadawag hantod maabot ang espiritu sa kamaturan. Kini gingon sa Ginoo nga daghan pa siya isisulti. Batos sa Dios nga amahan. Mao kini ang isulti ko pinagi sa kong anak. O kini na iyang gitipigan kay di pa madaog sa mga tao. Isulti ko kanimo kay ikaw ang bugtong sa musunod sa akong bugtong nga anak. Mao ikaw si Sayo. Mao ikaw mga tao nga magapadayag sa tinang tago nga mga butang kahibulungan nga ako nang padayag kanimo. Ang mga dagkong butang kahibulungan ug imong ipadayag sa libong kalibutan ang 7 continent. Walay lain na tagiya sa 7 ka kontinente. Mao ang Alpha, Omega, mao ang Diyos. Kalaming daraan ng karanawan. Mao ka na ang akong account nga akong gihatag na daan kanimo ang itulo kal record book sa kasukuan. Ang ikatulo nga balaod nako nga libro nga akong gipasulatan kanimo sa tulo ka 9 kay ako ang tag-iya na anak. 7 ka kontinente sa tibok kalibutan matod sa Dios mao ang tao na akong kitagaan sa tulo ka libro sa 9:27 city 7 continent ang Dios maong katawhan ako mauna Hebrahanon ikaduha ang katawhan ako ng mga hindi na magadawat na sa panalangin aron ang kadagaya mabot sa tagusa aron ang kalisod mawala ug sila magapasalamat kada nang panahon hanto sa katapusan sa katunuan. Mga kini ang katuman. Matod sa Ginoo ako minanhi aron sa paghatag kaninyo sa kanibuhi mga dagaya. Mga kini ang makita kay si Satanas na nangawat ug tinguha mao pagtay paglaglag tugmok. Tanan yung kanawat dili iya ang nagbuhat mao sa Ginoong Hesus ang tagiya sa tanang bandi sa kalibutan. Mao ni anang adlaw ipamulong ra nako pato sino pagnabondo kay kini pulong ko na sa baba unsa gisulti mo tabo sumala sa gisulti mo mao nga ang pahulay ni nga naso abot niya ang adlaw o na balatian pa mao nga ang tanan sa ospital balay tambalan mahimong kami nga kaya wala na mo ato dito aron magpadamba tanan nga butika wala bisag usa ka tawo mga dito aron mamali tungod kay tapos wala na ang katong ilahan mga maintenance tapos na ang maintenance kay maabot na ang maintenance sa matag usa katong kinabuhi ng madagayaw siya ang maabot nga maintain hantod sa katapusan sa kapunutan o nga wa nagi pagubuta kay gitinguhan na diserte pagmaling naon ang pagdagang tayo mo babag tanawa ang imong babag mo di ay ang number
nagkautan. Mato sa Ginoo sa iro ang nagsulti sa Duterte nagkautan sa Duterte. Oo, ang ako nakita mo ikautan. Kasi Duterte wala na mangawat. Maingon man si Marcos. Sa iyang giingon nga kautan si Marcos. Apan pili kinawat ni Marcos ang bandi gihatag sa imong amahan. Mataw kuno na harip. Nganong ang volume sa dokumento sa mga bandi, si Marcos ang gitagaan. Tungod kay si Marcos, usa ka pangulo sa nasod sa Pilipinas na maabot ang panahon nga ang gitawag dinha nga akong padayang adto kang Italiano o kang Marcos wonder po ira ang makakuha anak walay lain gawas sa tao na usa ka lalaki na kahimlong. Nakarimo ang yawi. Nakarimo ang kandado. Ikaw ra magkakuha na na. Kay ako ang Diyos tagyan ng tanan. Ikuha ko ang tanang bandi sa kangit-ngitan o ighatag ko kanimo ang bandi sa kangit-ngitan o bandi sa tinagos. Mga tago mga udapin, makita ang unang bandi. Asto. Esmeralda. Diamante. Apan mato sa Ginoo, Sero. Ang tanang nga bahandi mga batong hamiling akong gibuhat dito sa Tigamon sa Igid kag ikaw sa yawa makita pag-usap kay kili ang nason sa hinti mahimong balaag nason kay ako kili manason sama sa Tigamon sa Igid mao nga talang mga butang nga gibuhat ko sa Tigamon sa Igid kay ikaw sa yawa ibalik ko diha kanimo kay ikaw tagiyan ni kay kining bahandi sa tibok kalibutan sa pito kong kontinente ako ang tagyan ini. So, ihatag ko kanimo kining tanan, Matthew. Matthew sa Ginoo. Nasulot na. Mao nga ang tanan nakasulat sa balang kasulatan nga wa masabti mangilaman. Pag maabot na kayo ang taong kasibulong. Nga mga panudlong adunay kahom. Nga mga pamadlong adunay kahom. Nga mga panulid nga adunay kahom. Kaya bisan unsa kang gahi, patol sa Ginoo sa iro. Mabalik siya sa mga pagtuloy. So, kadi siya magpabili na baliko. Kaya huwag baliko. Nga magkapabili sa tibok kalibutan. Kaya ikaw magkapanuli sa tanang kulit. Maabot na ang kini nga panahon. Aron, batong 14 City. Tibok kita na nagkungyaw sa mga pag-awit sa kalimpay. Pag-awit, nalangit na. Awit, nawalay kamatay. Mga karon kasi naghanang awit ang katapusan kamatay pagkinintalan papasan sa Diyos kaya ang awit na sa tagang katapusan awit sa tinabuhi walay katapusan kalipay walay katapusan buong ang tanan maintenance tapos na nata kahit ikaw mo magadawat na sa maintenance na mao ang kinabuhi walay katapusan kung ang kanagaya na ang maintenado hangtod sa katapusan sa kapanahan mga kini 5 o 6 mara kini mga bata ang nakauna sa pagsakay tapos na manguloy na bahino na ang mga tao mo kini ikaw, mo kini ang imuhang pagbuhaton, ikaw mo kini ang imong pagbuhaton, mo kini ang imong pagbuhaton sa magbahin sa iro. Yung antaran ng mga bata sa pasakilan niyo. Kaya meron ng tanong. Kaya bata magpabilin na akong mga anak pag may mga silong lang. Aba na, sa maong sakiran mo sakay. Okay siya katong mga pabilin din. Naibilin siya. Kaya kini nga panimalaya. Ni abinhi mag-una. Ang tip, nipsi, sa tanang tinipsi na bandi. Direct, ihatag sa niya. Kaya tao na katod, sumala sa Ginoo, ako mo sa lahat, na nato karoon sa lahat ako. Saan gihatag ko sa babae mo, saan gihatag ko ka. Kung walay tao, di sa sa katao mo nagdala kanina, ini, karoon ihatag kanina, ako ang Diyos. Naghatag ni ini,
diha na kini sa imahang law. At ang tanang kong gitakita ko, ako maabot ang gitakda ko kanina. Bisan, kana na diha. Katong pagkaburos hangin. Ang ako mga nagdala niya. Nagingon ako kanina. Nagkaroon. Masimana, doon ay hangin na kusog na mawala dayon. Daw ka na. Ang mga sulugan ako na akong isogos. Pagdala ko ng pangalan. Nagambo ako dito. Dalawat. Nato pagkaburos sa kusog ng hangin. Dali ay natapos. Kanya may nang ginawa sa ere. Kanto na akong ginawa. Kapag ito niyo mo makita, kahit doon ako ditakda. Ako kasabot. Pag, niabot na tanong. Sapa ng pagkat. Smart. Sabi, kasalot na sila sa kuha sa harap ko. Nga ako gitanda sa Ginoo. Unsa ang diasa kung sa mga. Ito nga ako ang tanong, iso ko sa Ginoo, bahala kung sa'yo kasulti sa mga tao. Isa kung sa pay, ilang nahuna sa kuha, nagdili maayo. Ito nga ako ang iso ko sa Ginoo, kay dinhi sa kong kasing-kasing. Kalipay ko ang pagpuma. Kay dili, ang uban, patabagon sa Ginoo, kung dili na ako matuman ang iyang isugot. Ako mismo manubag sa Ginoo, manang wala akong ituman. Kakunta, ako, pauman, ang tao na ilang mga gitahan-butang mga daan, mga kining tanan. Huwag makabalag ka na ko. Ang sa ipabuhat sa Ginoo, bato na. Okay. Ang ako, magkinabuhi. Tinakda na. Ginahid. Alam sa dako kayo. Sugo. Ang katakan sa Diyos tubok kalibutan. Nakapahulay na ako. Mga lagi sa bata na si Kisya. Kitan ako pag-ayaw kung ako mutuman ba. Sa ako na pagbuhat at doon ay nakita sa Ginoo na akong mga kaubanan. Na sa iyang sulod. Doon ay pagsupo. Dili ka na makababa. Doon kay ako, nagasunod sa akong Diyos. Asa ko ipadala, bisa pagkinsa pa'y dalang, kan nga mo, bugnaw dihan. Nagdili maayon niya. Kaya ako, ipadala sa Ginoo. Magpabilin ako, magdiha ako, mga mantala sa mga pulong. Kaya way bisang kinsa, magtao, makahatag ka na ko sa pagbabag. Kaya ang ako, nag-give pamanandong ang gusto ko sa Ginoo. Ngano, nga diha ko, tungod kay daghang katawa, na pagbaghaton sa Diyos, na makailana kaniya. Mao nga gipapandodaan sa Diyos nga, alam ka na ko. Pag ang Diyos mo mo, wala ibag. Nangmantala, pagsugod ko, pagwali, Huwebes sa gabi. Pagkaugma, nananghid na, si Kahis, doon ako, nga naglungag na ko. Sila na lang ang muluto sa sudan. Kaya matok ako dito, sa itong dapitas, o sa butuan ng sigurto dapit na, o sa katong iyang ituan na, iyang parenting na nito. Kaya matambong sila. Ang nagluto sa sudan, akong sigisulan sila na sila na nagluto. Doon dito, nagluto sila, si Pastor Padua, si Pastor Boye, unya dua ka pastor, pat sila tanan, unya nag-alirong sila. Ya ako kadi mangguko ka to, kaya ko itong entero, tapi sa Huwebes. Kaya ako kung naabtan, nag-alirong sila. Puros pastor. Napoy mga kauban nila, na dili pastor. Bagtik ka da ida ni ano? Kung ato ang gi, kung diha, pasti mong bagtik ka da ng mga tao. O sila kung diha, magtala, mabagtik kayo ng tao. Well, sila kalibutan, mga ako na sa ilang luyo. Ito, nagkurot sila sa kong pagsulti, pagtingong. Alam ka na ko, pag ang Diyos mamo, kaya bagtik. At tumingon na po atong kaya nga hilaw-hilaw, ay noon, okay, pagtik kung ang Diyos mo. Di pa matubaan sa Diyos. Kaya sa pagka-Bernes sa gabi, di sa kita pagkayaman. Mga sa ako nga pagmantag, isulod ako ang tamang trigo sa bata sa Diyos. Muna,
Kaya tapos na gitarbuan sa grupo at tanang nakanasor. Kaya tanang mga nasor, tanang habwa, mga kala. Ang ito na ang panahon na mag-anin. Ang grupo, sunod na tayo, ang lamihon sa teleserye. Kaya huwag lang panahon. Na nag-amin. Tapos na ang kawalan. Tapos na ang malatiya. Tapos na ang kasama. Kaya malaw sa Diyos, mahal na. Hindi nasot, sinti. Ako kayo butang, kaya bulungan kayo nga wa na ko kasulti pa, kahit di pa nabawag na. Permirong adlaw, alam sa permirong adlaw. Kadahong adlaw, alam sa kadahong adlaw. Katawang adlaw, alam sa katawang adlaw. Huwag nga, gingon sa Ginoo, sa irong temporary. Yung shotgun, karoon silang saya sa bandiri. Sa madag-usa. Apat. Pag-abot yung panahon na, wa na yung bandiri. Kay ang kinagtabukan, ini yuta, imo. Kasi magbuot sa Diyos. Na ang Diyos naghatag na niining yuta, haron. Siya, panalangin. At sino, saan ako pag panalangin sa iyo, no? Gibahin-bahin pa nila. Ang yuta, madi naman ila. Kaya ikaw mo ang tinod na tabiya. Matingala sila sa dihang mabot na ang unang adlaw. Kaya ang tanang titulo magagatapo. Kaya sa mong dapit o may kalay na masunod yan. May mong abo ang tanang titulo o dili lamang titulo may mong abo. Apay, tanang libro nagisulitan sa baon sa Pilipinas, gikan sa pinakataas hantod sa pinakaabos nga mao ang barangay ordinaries. Ang tapok na ng adlaw mawila diha mahimong abo og ang tanan nga mga libro kay wala na gaya, wala na custom, wala na bisan unsang ahensya. Kaya tanang ahensya labihan kahugaw na aksindi tayo. Mao nga ang tanang Bible sunog gawas sa Biblia na ako iunit. Ang tanang magpabilin na mausap lahat na nang itakda sa Ginoo nga adlaw. Kung saan nakasulat sa Biblia kana siya ang matuon. Wala Biblia din sa Pilipinas na santo. Ang itawag. Kay ang santo, maura ang Diyos. Mao ka na balaan sa Israel. Mausap ang balaan sa Basleyan. Balaan sa Basleyan, mao si Jehovah, mao si Jesus. Wala gila sa unang niyang katawakan. Mao nga mabot na ang panahon. Magkita ang Diyos na ininanason. Kapit na. Gamay lang ang kulang. Una kini ang panahon. Lumara, kabata, ang akong kauban. Permiro. Sa pagbalik, ang tanan na. So, kay nanay daghan. Tapos sa Diyos. Tapos.